Daghan nato nga bisag sigig simba, ang atong pagbati dili lang gyapon haom sa pagbati nga nasinati sa mga santos, labi na gyud sa mga apostoles. Unsa may ilang gibati sa mga santos ug sa mga apostoles? Naa nila ang walay katapusan nga katagbawan, lasting satisfaction. Naa sad nila ang walay pagkausab nga kalinaw, lasting peace. Ug labaw sa tanan, naa nila ang way katapusan nga kabalaan, lasting holiness. Lingia imong tupad, ingna naa ka aning tulo. Naa ka? Naa kay complete sana satisfaction, lasting peace, lasting holiness. Naa wa? Wa? Ah, pareha ta. Og nganong wa man ta katagamtam? Kay wa pa sad ta kasinati sa gibuhat sa mga santos o sa gibuhat sa mga apostoles. Kana bang the personal encounter with Jesus. Mao nang kasagaran nato nagsalig lang sa atong nabati. Mao nang mura ta og kanang lusay nga sunod-sunod lang ba? Sunod-sunod. Ug asa ganing hangin, asang bawd, adto sad pilay ana. Kay gasalig lang tas atong nabati. Ana kasagaran manimba ta, ingon dayon, "Ari ko diri simba kay maining muwaling paria." Ana. "Ari ko diri simba kay nindot ilang simbahan. Ari ko diri simba kay may ni naihiling, dali ratang maayo diri." Ana. "Di ko mosimba dinhi kay batig naong ang pari. Di ko mosimba diri kay makaduka ang walis pari." Mura lang taga pilay-pilay na lang ba? Ngi, laing lingi sa imong tupad, ing nganong ni amang kanisimba. Eh, pangutana. Yang anong niya? Pabor-pabor lang. Ang tinuod nga encounter with Jesus, mao ning nahitabo ni Nathanael, usa na ni sa mga pamaagi. Gaduda siya, ang iyang hunahuna wa makumbinsir nga naay maayo gikan sa Nazaret. Siya na bagoy maayo anang Nazaret. Mao ba gunay agianan sa tinuod nga Mesiyas? Wa na magdaghan og istorya si Felipe, niingon siya, "Ngari og tan-aw." Come and see. Come and see. Kana bang kita unta duna ta anang attitude bitaw nga mubuhat ko ani tungod kay nasayod kong anhi nako ma-encounter si Jesus. Anhi nako mahibalag, anhi nako mahimamat, anhi nako makita si Jesus. Nya kanusa man na mahitabo nga makakita kita Ginoo sama sa gibuhat sa mga santos, labi na sa mga apostoles og labaw sa tanan ni Mama Mary? Ang una ginatong buhaton, ato gyung kalimtan ang atong kaugalingon. Mao na ingon si Jesus, "You cannot come to me unless you deny yourself." Di gyud ta kaduol ni Jesus basta ang atong kaugalingong gusto og mga pangandoy maoy nagdominate, maoy naghari sa atong hunahuna og kasing-kasing. Nge, ikatulong lingi sa imong tupad. Ing naunsa roy imong gipangandoy? Eh, unsa imong gipangandoy? Og para gay nas imong kaugalingon, maayo ko sa akong sakit, makalampos og eskwela, mulampos akong sana kanang mga anak, makabayad ko sa utang sa panauban. Dili na unta ko sigihag yaw-yaw sa akong mama, di na unta ko sigihag supak-supak sa akong mga anak. Mausab unta ning utok aning akong bana, aning akong asawa. Bisag unsa na lang imong gipangayo para sa kaugalingon, you cannot encounter Jesus. Mao nang empty lang gyapon imong kaugalingon, kay ang imong na-encounter is your own self. Ang imo ra gyung kaugalingon, ang imo ra gyapon gi-entertain dinhi. Ana. Kalimti na tanan. Tuguti nga si Jesus maoy imong mabati, mo'y atong mabati. Mao na si Nathanael, nagtuon man to siya. Niya, nagtuon siya, kay bawo man gid siya nga way nindot nga magikan sa Nazaret, pero iyang gikalimtan ang iyang gitun-an og niingon siya, "Sige, akong adtuon og akong tan-awon si Jesus." Pag abot niya didto, naa dayon sila'y conversation. Nagkausap. Ang Tagalog, nagkausap-usap, nagkaistoryahanay sila. Mao na to iyang encounter. Ilhan man na nako ang nianhis misa nga naay encounter ni Jesus, kay inigsugod usually ang ilang mata mo sana mulagsik ba, pero kana ganing way encounter ni Jesus, inigsugod usually ang mata mo piroy mo anay ana, mao nay dangatan. Ang uban mo hinguyab ana, ang uban magsigig tan-aw sa relo, sig tan-aw sa relo ana. Mao nay akong ilhanan, pero naa gani encounter ni Jesus, ang mata mo mura bag mo ana ba. Mao to nga pag-ingon ni Jesus, "Kani mao'y tinuod nga Israelita," ingon dayon si Nathaniel, "Nganong nakaila man ka nako? Nganong nakasulti man ka ana nako?" Ingon dayon si Jesus, "Nakit-an tika nga studious kay ka sa kaning scripture didto ilalom sa kahoyng igira." Kay mao man kuno style sa mga Israelita sa una, basta magtuon sila, kasagaran anha gid sila sa ubos sa dakong kahoy. Mao tong kit-an siya. Gidayeg siya ni Jesus in short. Ingon din siya, "Ginoo, ikaw ang Mesiyas." Kita din siya sa Ginoo. Ingon din si Jesus, "Nituo na ba ka kay nakakita na kanako, kay gisultihan ti kaani? Kung mosunod ka nako, mas makakita kag mas daghan pa." Mao na si kuan, si San Juan mao may nagsuwat aning unang pagbasa, kaning gipadayag sa iyang pagsunod ni Hesus ug sa pagtulun-an ni Hesus, labi na gid sa iyang pagpaningkamot, pagsangyaw, gipakita siya sa Ginoo didto sa langit, unsay nahitabo, unsay naong sa langit. Mao nang siya nagsuwat sa Revelation, Book of Revelation, ug usa sa iyang gisuwat nga gibasa nato sa unang pagbasa, ang langit di ay naay 12 ka ganghaan nga nagrepresent sa 12 ka tribo sa Israel, katong anak ni Jacob, apo ni Isaac, sungkod ni Abraham. Mao ba na, no, kanang anak sa imong apo, sungkod ba na? Wa sad mo kibaw? 12 man to kabuok anak ni Jacob. Mao na to'y nagrepresent sa people of God. Ang kada ganghaan gisuwatan sa ngan sa 12 tribes of Israel matud pa sa unang pagbasa. Apan kining maong syudad nga naggilak-gilak daw haspe, o, kanang bato nga mugilak murag diamond, nagilak-gilak sa kanindot, nagtungtong ni siya og 12, 12 sad ka sukaranan nga bato, lig-on nga sukaranan, og unsa man na siyang mga sukaranan, gisuwatan sa ngalan sa 12 ka mga apostoles. Naapil na didto si Juan. Nya kay naapil mang iyangan didto, mas nadasig siya nga mopadayon. Sige kuno be, lingya imong tupad ing na naapil ka kadidto sa langit. Naapil ka? Kay di ganita makonvince nga kining atong gibuhat. Maapil ta didto sa pagsuwat didto sa langit, dili tingali adtong bato kay special man to katong sukaranan, 12 ra man to kabuok. At least sa libro sa kinabuhi didto sa langit, maapil unta ta. Siguro unta ta nga kada nato buhat ani, naapil ta sa nalista ta sa listahan sa mga taong tuas langit. Kay kani man kong Book of Revelation nga atong gibasa karon, chapter 21. Sa chapter 20, basaha unya ninyo ha, kinatibuk-an ani, chapter 20 ug chapter 21. Sa chapter 20, gibutang didto nga dunay basahon sa kinabuhi nya. Inig atubang nato sa judgment seat, inig ukab sa libro atong kinabuhi, nasuwat ganing atungan didto, adto ta dad-on aning nagilak-gilak nga syudad. Pero ang ato ganingan wa masuwat atong libro inig ukab, adto ta iiksa sa nagdilaab nga kalayo, nga linaw nga kalayo, pool of fire, ug mao na to ang gitawag og impyerno or second death. Mao nay nindot kayo nga inspiration unta nato nga adto unta ta masuwat sa libro. Bahala na lang di ta masuwat atong bato o katong ganghaan kay kuan man to, representation man to siya, kadto yung libro sa kinabuhi. Karon ang atong nasod nagkagubot tungod aning ni ang political chaos. Wa ta kahibaw few days from now unsay mahitabo kay murag agresibo kaayo ang matag panig. Kinsa may nagsultis tinuod? Kinsa may nagbuhat sa kamatuoran ug sa hustisya ug kaangayan? Unsaon pag-identify nato? Sayon ra kayo. Kadtong makapaduol nato sa Ginoo, kadtong makapaduol nato sa kabalaan sa kinabuhi, kanang maong buhat mao'y atong sundon. Dili kadtong makapalayo nato sa Ginoo or makapalayo nato sa kabalaan. Ug unsa may number one nga gauge para nako? Kana gyung kwarta. Kinsa ganitong nagsigig pangitag kwarta o gahom dinhi sa kalibutan, mao nay magda nato ngadto yawa. Kinsa ganitong mag-promote og hustisya, pangalagad, paghigugma sa mga katawhan nga labi nas natong mga kabos og sa pagsulbad aning mga problema, labi na ning porti na gyung mahalas palitonon, shortage pa gyud. Kana ang mga taong mag-promote ni ana sa pagsulbad, mao na sila'y padong sa Ginoo. Gilingi imong tupad. Ginaunsa ro imong gipangita, kwarta o pangalagad? Sige, pangutana ba? Naunsa ro imong gipangita, kwarta, pangalagad? Kay kung kwarta gani imong gipangita karon, dili pagpangalagad, kana nagsunod ka sa yawa. Kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. Dili pwede nimong alagaran ang kwarta ug ang Ginoo. Mao na ang una yung requirement ni Kristo, kung mo sunod ka nako, biyae gina tanan. Ingon niya, "Lord, wa na mi kwarta." Ang Ginoo, "Ay kabalaka, ako'y tuburan sa grasya, more than pas kwarta ang akong ihatag nimo, kwarta og kabalaan nga di gyud mapalit og kwarta, kwarta og kalinaw nga akong ihatag nimo, kanang kalinaw di gina mapalit og kwarta." Karon dagko na kay tag gasto, sa binilyon ang kanang ilang gideklarar diha anang social media na karon sige silang hearing, siging hearing, binilyon ang atong gasto, binilyon ang nangawagtang nga kwarta sa panudlanan sa atong gobyerno, nangutang pagani para lang gyud mo spend aning binilyon, pero why naabot ngadto sa kadaghanan nga panginahanglan? Why naabot sa mga gigutom? Why naabot sa nanginahanglag mga karsada? Why naabot sa nagkinahanglag mga nindot nga mga drainage aron dili na unta mulunop? Ang atong nasod, ang atong mga dagkong syudad. Way naabot ana kay napruibahan na sa atong katilingban karon. Mao na muampo ta atong mga leader sa simbahan, sa mga religious groups ug sa gobyerno, maghiusa ka ta, oy, mga Pilipino, mosunod tas Ginoo. Let us encounter Jesus, let us listen Jesus, and let us follow bisag lisod sa iyang mandate. Ug unsa may mandate ni Jesus? Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Sige, katapusang lingi. Ing naandam na kang mobaligya. Andam na? Maingon gani, ayaw sa. Ah, may pagkayawan-on pa na. Ah, na padayon tas pagampo, dili lang sa ampo lang, padayon tagbuhat sa mga butang nga gikinahanglan alang sa kabalaan. Ang mga apostoles nanglakaw, nagtrabaho para sa kaluwasan. Kita sad unta, human nato ros misa, human natog paminaw kamo mga online parishioners, manglakaw ta og mosangyaw sa maayong balita, pulong og buhat. Nindog ta.